Asa naman mo nang sugnod, oy? Ma, Asa man? naya. Hinayo lang. Butang na. Itlog dong ay siya isa kabuk itlog. Mama, luto na. Apurado ka. Abi bi. Abi ako ra nabay magpaypay layo sa kayo. Kauna ni kag itlog. Mama, kaan ko. Itlog na. Palag na. Yang dabuhin bata. Lata. Aso ayo ba? Ah. Tayo nang. Ha? Tayo nang. Aso ayo. Kalkag na kay imong buhok. Aso ayo ba? Talian na tayo imong buhok be. Hello. Papatay boy. Siga na. Sige.